kabahin gihapon sa atong lecture series sa Holy Communion. The Sacrament of the Holy Eucharist. So taas gid ni siya nga topic, napay daghan kayong topic, ubos nini. So gitiguluhan ng atong lecture karon, Holy Communion, so close to Christ. Okay. So ato na nahibaw ang mga epekto sa misa, ang iyahang tumong, na siya upat ka tumong, pagdayig, pagpasalamat, pagpangaypasaylo, o pagpangayo sa atong kinahanglanon. O ang graces, special graces niya is general, specific, o katong personal grace sa pare. So daghan og atong nahisgutan nga ang Santos nga Misa is a sacrifice, victimhood, priesthood essence. So nindot kung nakita yung background para masabtan pagid nato. Now, ato na po kita sa Holy Communion. Okay. So, ang atong sakramento, 7 ka buo. Okay? Kining tagsa-tagsa ka mga sakramento, naghahatag ka nato og sanctifying grace. Sa Binisaya, grasyang makasantos. Okay? Mao nang ginahatag sa sakramento. Now, kung ang ginahatag sa mga sakramento, grasyang makasantos lamang, igo na unta ang usa. Amen? Ang anong kinahanglan pa mang 7? Kung ang ginahatag niya grasyang makasantos lamang. Pero dili lamang grasyang makasantos ang ginahatag. Ang kada sakramento na siya ginahatag nga specific nga sa panginahanglanon sa atong Kristiyanong kinabuhi. Ang sakramento sa Santos nga Eucharistia, gitukod sa Ginoo una sa tanan para kini pagkaon. Pagkaon sa atong kalag. Unsay mahitabo sa tao nga walay pagkaon? Gutom, patay. So ang Santos nga Eucharistia gitukod sa Ginoo sa tumong nga kini maghatag kanato og sustansya, nourishment. Sustansya sa atong kalag. Ang tao nga dili makadawat sa Santos nga Eucharistia dugay, gutom, walay kinabuhi. Mao na mga igsoon nga ang iyang outward sign, ang iyang simbolo sa Santos nga Eucharistia, mabantayan ninyo, pagkaon, pan, o bino. Sama sa sakramento sa bunyag, ang iyang outward sign is tubig. So klaro kayo ang iyang simbolo, ang tubig, simbolo sa paghugas, sa paglimpyo, So, tungod kay ang Santos nga Eucharistia, pagkaon para sa atong kalag, diha nato makita kung unsa ang iyang benepisyo, sama sa kapan na ay benepisyo ang mga pagkaon nga pisikal sa atong lawas. Nakadungog na mo ang saying, we are what we eat. Sa atong pagkaon, musulod sa atong baba, galingon ng pagkaon, ma-digest sa atong mga digestive enzymes. O kining pagkaon nga atong ikaon, mahimong kabahin sa atong lawas. Amen? Sa process nga itawag assimilation. Ang pagkaon, galingon, o kini mahimong kabahin nato. Pero,
Sa santos nga Eucharistia, lahi. Imbes nga ang pagkaon mahimong kabahin sa atong lawas, kita ang nahimo kabahin sa pagkaon. Kuha ninyo, bali. Imbes nga ang pagkaon mahimong kabahin sa atong lawas, kita. Muna nga sulti nilang pagbantay sa inyong gikaon, kay you become what you eat. Kung sige kang kaog hotdog, mahimo kang hotdog. Palakaw nagbaboy, mahimo kang baboy. Kung sige na itong ikaon si Jesus Christ, sa Santos ng Eucharistia, hinay-hinay, mahimo kitang sa panagway ni Jesus Christ. Amen? So, sa ordinaryo nga pagkaon, ang pagkaon mahimong kabahin nato. Pero sa Santos ng Eucharistia, kini lamang ang pagkaon nga kita mahimo sa atong pagkaon. Meaning ang atong panagway, hinay-hinay, mahimo kitang mahiusa kay Kristo. Sa atong pagpasulod kay Jesucristo sa atong baba, sa atong lawas, nahiusa kita kaniya. We become one with Jesus Christ. Okay. Pero kini nga paghiusa, dili lang kundi siya physical, kundi mystical union, spiritual. Ang pagkahiusa nato, dili lang taman nga mitapad ang ostyas dito sa atong tinai, kundi ang grasya mismo, no? Ang spiritual nga kinabuhi sa Ginoo, nahiusa ka nato. Imagine, ang tanang mga sakramento nagtuboy paingon kay Jesus. Ang santos nga sakramento lamang sa Eucharistia pinasahi. Tungod kay diri lang nimo makita nga sakramento nga si Jesus mismo misulod sa atong lawas. No? Para mahiusa ka nato. O kini, no, kada pangalawat nato, kada Holy Communion nato, naagyoy epikto. Naagyoy ka epikto kanunay. Dili lang nimo mabatyagan, pero naa na siya epikto. Okay? Mo epikto gyud na siya tungod kay ang sacrament na gitawag nga ex opera operato. No? The sacrament will effect in virtue of its own power. Meaning, si Kristo ang nagtukod niini, ipatapot niya ang grasya niini nga outward sign. Mo epekto ni siya kung dili nato butangan og babag. Okay? Sa kada pangalawat nato, salig kita nga naagyoy epekto. Bisag dili nato makita. Moyon ta, sige naman kog simba, sige man kog pangalawat, pero wa may epekto. No, salig mo nga naglihok ang Espiritu o ang inyong panagway sa inyong kalag, gihinay-hinay o bago. No? Pero dili na siya may epekto, mga igsoon, kung naibabag nga inyong butang. Kung sa may babag, mortal sin. Okay? Mortal sin. So, kini, panaghiusa kini nato sa kay Kristo. Labaw kini siya gamay sa atong grasyang makasantos o ubos kini gamay sa atong gitawag nga beatific vision. So, dili na ako napalawman kay taas nga explanation, no? Okay. Okay. So, sa atong pagpangalawat, dili lang kita nahiusa kay Kristo, nahiusa pagyud kita sa tagsa-tagsa ka mga tawo nga nahiusa kay Kristo. Okay? Ako usbon. Dili lang ta kay Kristo nahiusa, kundi sa kada tawo nga naa sa state of grace. We are united as a body to the whole world. Tibuok kalibutan ng mga Kristiyano, nahiusa kita sa katong mga tao nga naa kay Kristo. Okay? So, unsay resulta ni?
mula tungod kay nahiusa kita kay Kristo, mo resulta kini sa atong pagtubo sa atong gugma sa Dios. Kung dili lang dihataman, gugma sa Dios, mo resulta po kini sa atong gugma sa atong isig katao. Mo nay epekto sa santos nga Eucharistia. Now, kung sa imong sige pagsimba, pagpangalawat, wala mausab ang imong kinaiya sa imong isig katao, walay gugma, walay pagtabang, no? Usisa ang imong kaugalingon. Kay kung tinuod yun ikaw nga nasa state of grace, mutubo ang imong gugma sa Dios, dili na taman, kundi sa imong isig katao. Okay. Pangutana, sa tanang pagkaon, nganong pan mangyod o bino ang gigamit? Ano dili man pwedeng rimi? Ano dili man pwedeng siupaw? O ano man pwedeng baboy, pagkaon? Ano man? Tungod kay gigan pa sa una, no? Ang pan gigamit na sa unang panahon simbolo sa pagsustansya, no? O ang pan gihimo pinagi sa wheat, no? Kada trigo, no? Taas mo na siya, dili na siya humay. Sa Pilipinas walay wheat, imported na siya, no? Dito sa gawas. So para makahimo og pan, daghan nga wheat ang galingon para mahimong pan. O sa bino, para makahimong wine, daghan nga grapes ang galingon, no? Para makahimo og grapes. So unsa may simbolo ani? Ingon dito si San Pablo sa 1 Corinto kapitulo 10 versikulo 7, ingon nga, though we are many, no, are one body, all of us who partake of the one bread. So ang wheat daghan, kita daghan kay kita, pero mahimong usa ka pan, kita mahimong usa ka lawas ni Kristo. Ang grapes daghan, pero nahimong usa ka chalice, kupa sa dugo ni Kristo. Simbolo nga nga bisag kita daghan, usa lang kita diha kay Kristo Jesus. No? So kanang gugma sa atong isig katao mga igsoon nga ma-develop sa sige natong dawat sa santos nga Eucharistia, sa sakramento, dili na siya mga igsoon sentimental love or emotional love. Kanang ngayon tag dili kinahanglan nga ngayon tag murag lami kay mong feeling yan ang tawhana, murag kag naibog or murag gaan kay mong paminaw nga murag emotional. No. Ang spiritual love dili siya magbase sa atong feelings. Amen? Sabot mo? Akong usbon. Ang spiritual nga gugma dili mo base sa atong emosyon. Meaning, bisan pag wala kay gibati niya ng tawhana nga mura ka ganahan niya, bisan pag di ka ganahan niya, pero kung ikaw nabalaka sa iyang spiritual nga kinabuhi, andam ikaw sa pagtabang kaniya sa panahon siya nga manginahanglan, o imo siyang ginaampuan, ikaw matawag nga naay gugma kaniya. No, dili kinahanglan nga murag ganahan yung ka na naay feelings, no. Dili nga na ang spiritual love. Kay kung ang atong basihan lamang ang atong feelings, lisod. Kaya ang feelings mag-usab-usab. Depende sa mudo. Depende sa music na imong mapaminawan. No? Depende kung nakadaog kag luto, dili. Lami imong feelings. Pero ang love, nga spiritual, dili magbase sa feelings. Okay? Okay.
So, unsay pinakauna nga epekto sa pagkaon? Mutubo ka. Okay? Kay nganong pagkaon man atong isgutan tungod kay ang Santos kay Eucharistia, pagkaon. Tubo. Ikaduha, ang pagkaon kinahanglan para ma-preserba niya ang kinabuhi sa tao. Di ba? Kung masamad ka, maayo ang samad. Asa man gikan kuhaon ang pag-ayo, anak? Sa imong pagkaon. Mauna ako ikaw malnourished, walay saktong sustansya, pagkaon, ang imong samad dugay maayo. Kung dali ka magkasakit. No? O ang imong immune system, kung naay virus, no? Ang atong immune system mo'y musagang sa infeksyon. Asa man nagikan ang mga protina nga gamiton para sa paghimo sa atong mga antibodies, immune system, gikan sa atong pagkaon. Kung wa tay pagkaon, dali ta taptan og sakit. Okay? Next, ang pagkaon na ay medicinal effect. So, ang uban, kung sakto lang kag balanced diet, no? Balanced diet ka, nindot mo siga kagagutan, no? Makatambal siya. Kabalo ba mo nga atong lawas na ay natural healing effect nga mukumbat sa mga cancer cells, no? Kung sakto lang atong diet, kauntag mga guyabano, mga kalamansi, sa badya, no? So, unsa na to? Para sustansya, para mutubo, para pag-maintain, no? Sa pag-preserve sa atong life, katulog, tambal. Sama pod sa atong Santos ng Eucharistia, na siya'y pagtubo sa atong spiritual life. Okay. Importante maigsuon ang pagtubo. Matingala ka sila ni Saint Padre Pio, no? Si Mother Teresa, Saint Francis of Assisi, Saint Catherine of Siena, Saint Clare, Saint daghang kayo nga santos, handa mamatay para sa Dios. Si Saint John of Cupertino, muampo, mulutaw. Kabalo ba mo nga si Saint John of Cupertino, mag-ampo siya sa iyang monasteryo, mulutaw. Gunita na lang sa iyang mga kauban para dili mo abot sa kisame. Tungod sa kabalaan, kanong balaan man kayo sila? Tungod kay ang ilahang spiritual life, tubo na kayo. Meaning, ang atong sanctifying grace, nga nadawat sa bunyag, pwede na ito nang mapalambo, pwede na ito nang mapatubo. So, pangutanon ninyo yung kagalingon, nitubo ba ko sa akong spiritual life? Or gikan sa una, maohantod karon maor bagyapon, walay tubo-tubo. No? Kita mo sa tao nga way tubo-tubo, sa dagway, unano. No? Ganahan mo unano ang inyong kwan? Dapat spiritual giant ka. Kanang mga santos, matingala mo nga grabe kabalaan, makahimog mga milagro, tungod kay ang ilahang spiritual life, grabe na. Asa man nagikan? Sa ilang kanunay pagsimba, sa ilang kanunay pagdawat sa Santos ng Eucharistia. So, mas daghan ka, naantay misa kada adlaw, kung ganahan ka nga mas mutubo ang imong spiritual life, dawat sa Santos ng Eucharistia, kumahimo kada adlaw. So, sama sa kada sakramento na ay specific purpose. Okay? Ang specific tanan nga sakramento, muhatag o grasyang makasantos o sanctifying grace. Pero way labot na siya specific nga purpose. Kung sa binisaya sa specific, kung listen ko, no? Binisaya sa specific, siguro specifico. Ano? Na siya murag tumungid niya ba? Okay? So, example, bunyag.
ang iyang specific purpose, way labot sa grasyang makasantos, hugasan niya kita gikan sa original sin. Ang sakramento sa pagkumpisal, ang purpose niya, para mapasaylo ang atong mga mortal sin. Ang purpose sa confirmation, kumpirma, para mapaligon niya ang atong pagtuo. Ang purpose sa pagminyo, sakramento sa kaminyoon, para mapabalaan niya o ma-sanctify, iyang mapabalaan ang atong kaminyoon o matagaan kitag gahom nga makasugakod sa kaminyoon. Okay? Ang kaminyoon na ba may igsoon, dili sayon. No? Sakto ba ko? Dili sayon ang kaminyoon. Munang mili yung mayo. Dili mo ambak. So, samot na. Ako magpakasalan kita sa huwes. Wala kita'y gahom nga masugakod. Hinundom ko sa katao na nasa gibasa-basa. Kita siya sa iyong asawa. Iyong asawa yun. Ang sama ka diya, ang sama yung mag-ibasa. Ngayon mo man ang ibasa-basa ang atong marriage contract. Dugay kasi kabasa-basa sa ilang marriage contract. Ingon si ang bana ay da, akong gitanaw kung naba na expiration date. Niingon po ng asawa, ay nako anak, kay kapilan ako na bali-balihon, wagid na expiration date diha. Okay? So, pero ang Santos ngayon Eucharistia lamang. Okay? Moto yung mga tumong niya, no? Kada usa. Ang Santos ngayon Eucharistia lamang ang tumong mao lamang ang pagpatubo sa grasyang makasantos. Ang uban makapatubo siya sa grasyang makasantos. Pero Santos ngayon Eucharistia, ang tumong niya mao ra gid na para patubuon, padakuon. Mao na nga karon kita magigsoon kung allergy kita musimba, allergy kita mga lawat, mahimo na nato develop nato ang love sa Holy Eucharist. Kay mao kana, ang epekto. Mao na magigsoon nga Holy Eucharist is the sacrament of spiritual growth. Sakramento sa pagpatubo sa imong spiritual life. O, diha na ito mahibawan nga importante nga kung kita mo dawat sa Santos ng Eucharistia, dapat we are in the state of grace. Ako, Osbon, dapat naa kita sa grasyang makasantos. Meaning, wala kita'y mortal nga sala. Okay? Ayaw gyud og dawat sa ayaw gyud og pangalawat nga ikaw kabalo nga naa kay mortal nga sala nga wala pa nakumpisal. Ang uban gahig gyud ulo. Di gyud mo tuo kay gipasaligan kuno sila sa ilang nainagsulti nga okay ra na. Nainisulti nga pare nga okay lang kuno. Nainisulti nga theologian okay lang kuno. Nainisulti kuno nga madre okay lang kuno. No. Ang opisyal nga doktrina sa Simbahang Katoliko, you cannot receive the Holy Eucharist in the state of mortal sin. Okay? Unsa mahitabo mga igsoon kung naa kay mortal sin? Unsa mahitabo? Ang imong kalag patay. Simple as that. Patay ang imong kalag. Di ba? Pagkatao nato sa kalibutan, patay atong kalag, walay kinabuhi. Kano sa nabuhi? Katong gibunyagan ta, nadawat nato ang kinabuhi. Now, kung himo kitang mortal sin, patay ang atong kalag. Okay. Kita mo na? Kabayo nga patay. Kamadungog mo sa saying, anhin pa ng kabayo ang kumpay kung siya ay patay? Unsaon man sa usa ka tawo ang burger steak, ang pizza pie sa iyang tapad kung siya patay. Sama pud niya na. Ang usa ka tawo nga patay, dili mapahimuslan niya ang pagkaon. Useless. Kay patay ang imong kalag. Ang pagkaon dili makapabuhi
sa taong patay. Ang pagkaon makahatag og kabaskog sa tao nga malatyon. Pwede. Malatyon ka, pwede ka mambabaskog ka. Pero kung patay na ka, useless na gina siya. Okay? So that is why, no? Atong basahon, a person who knowingly receive Holy Communion while in the state of mortal sin would add a new dimension of guilt to his already sinful state. He would commit the grave sin of sacrilege. Grave sin, seryoso nga sala, sacrilege. So madungagan na po ang imong mortal sin sa pagdawat nimo og kalawat, no? Nga naman, nganong bugat mga nga sala? Mao na yung hitabo. Unsa may mahitabo sa Holy Communion? Imong ihalad ang imong kaugalingon sa Dios. You offer yourself to God. Tapos, unsay nahitabo sa mortal sin? Mortal sin is rejection of God. Sa kada mortal sin, daghan pag mortal sin, pagpatay tao, abortion, pagpangabit, pagtanan, pornography, masturbation. Sa kada mortal sin, mga igsoon, ang meaning ana, imong gi-reject si God. Okay? Gipili nimo ang lawas nung kailibgon labaw sa Ginoo. So imong gi-reject si God. So konflikto mga igsoon, conflict. Gi-reject nimo si God sa mortal sin, nga mangalawat ka. Ang pangalawat, ang meaning na imong i-offer ang imong self kay God. Nga mura ka gago. I-offer nimo imong self kay God, ihatag nimo imong kay self kay God. At the same time, imong gi-reject si God. Dili pwede magtipon ng duha. That is why it is a sacrilege. Material food will not restore a dead body, no? Okay, unsa may epekto sa pagpangalawat? Kung naa kay venial sin, no? Kabalo naman taon sa venial sin. Ang mga minor nga mga sala dili makapatay sa kalag, no? During misa, kung naa kay venial sin, nga matinud-anon kang nangayog pasaylo, pagpangalawat nimo unsay mahitabo sa venial sin? Mawala, mapasaylo. No? Mapasaylo ang imong mga venial sin kung sa pagpangalawat nimo. Kung ikaw matinud-anon nga nangayog pasaylo niini. Isa na siya ka epekto sa pagpangalawat, no? Paguman, mapahimo kang mabaskog nga dili ikaw makahimo og mortal sin. Mo na epekto sa sakramento sa Eucharistia. Mo na kung sige pangalawat ang tao, kung sige siya simba, lisod siya matintal sa mortal sin. Pero dili ka magsalig, no? Kay ang sala diretsohon lang ana usahay. Pero mas ligon siya. Ang tao nga sigig dawat sa Santos ng Eucharistia, ligon batok sa mortal nga sala. Tungod kay ang binyal nga sala napasaylo. Ang tao nga daghan og binyal nga sala nga gisayon-sayon lang og himo ang binyal nga mga sala, sayon makahimo og mortal sin. Now kaya ang imong binyal sin gipasaylo man sa pagpangalawat, mao na ligon ka batok sa mortal sin. Okay. Naay ginatawag mga igsoon concupiscence. Okay, everybody say concupiscence. Ready? 1, 2, 3. Okay. Hinay, kusgo na ito kutro. 1, 2, 3. One more time. 1, 2, 3. Importante na nga may bawaan ninyo. Theological term na siya. Concupiscence. Unsa man na siyang concupiscence? Kada usa nato nga anak ni Adan ug ni Eva, tungod kay napukan sila sa sala, ato nang napanunod kanang ang pagkaibog sa sala. Mo nang moingon ka, nabunyagan naman ko, born again ako nang gihatag kinabuhi kay Jesus, nag-serve na ko sa simbahan, ngano kung makakita akong babae nga pinapuok og short,
maibog mangyapon ko. That is natural. Anong makikita kung nag-inom og shabu, anong maibog yapon ko? Anong maibog, hantod kita mamatay mga igsoon, kanang pagkaibog sa sala na agyapon. Okay? Di gina mawala. Kinanglan na ito pugngan. Ang tawagan na, ang pagkaibog sa sala, concupiscence. Nga naman, tungod sa epekto sa original sin. Bisan pag nawala ng original sin, ang gift nga dili kita maibog sa sala, wa na to nabalik. So mo ng concupiscence. Now, kung sa may relasyon ini sa atong kuan, lecture. Di ba ang concupiscence pagkaibog sa sala? Sa sige na itong pagpangalawat, ang concupiscence na to muminos. Dili mawala, muminos lamang. No? Sama sa usa ka spaceship o rocket, gikan diri sa Earth, mulupad siya, paingon sa sun, di ba naay tawag nga gravity? No? Unsa man ang gravity? Gravity is kung ang bula imong ilabay sa hangin, mabalik gina tungod sa the law of gravity. Now, ang spaceship magkalayo sa Earth, ang bira sa gravity magkahinay. Munang pag-abot niya dito sa space, zero gravity. Muna nga ang tao dito mulutaw na, di ba? Ang spaceship dito dili na mo balik, di na mahugbong og balik sa Earth. So muna nga dako ang imuhang spiritual life, muna yung Earth, ang rocket ship mo adto sa sun, magkaduol ka sa Ginoo, which is symbolized by the sun, magkahina ang imong pagkaibog sa sala. Mao nang matingala ka sa una, sa di pa ko matinud-anon sa Dios, maglisod gyud ko og likay niini nga mga bisyo. Pero karon balikan nako, matanaw ko, murag di naman ko maibog. Na matingala na ay mga instances, no? Lahi naman karon, di na kay ko maibog. Tungod ka na epekto sa imong pagtubo sa imong spiritual life. The counter drug of concupiscence, no? The closer we are to Jesus, ang counter drug sa concupiscence mohina. Dili na siya mahitabo, no? Ang mga santos, mga igsoon, bisan pag sa ilang kamatayon, naagyapon ang tentasyon, di gina mawala. Pero nagkahina ang pagkaibog sa sala. Mawala na yung attractiveness. Now, so in summary, Holy Communion intensifies our love for God o our love for neighbor. So, una, patubuon niya ang grasyang makasantos nga naa kanato. Tapos, pasayloon niya ang mga venial sin, panason niya. Tapos, pagamyon niya ang concupiscence. Paghuman, himuon kita niyang ligon nga dili makahimo og mortal sin. Of course, dapat kitang mo-cooperate. Dili ni siya magic. Ha? Kita mismo mo desisyon nga likayan ang sala. Dili na siya ingon nga magic, nangalawat na ko, ligon ako sa sala. No, dili. Kinahanglan kita mo desisyon gyud. Og finally, ang tao nga nagtubo sa iyang grasyang makasantos, nagtubo, is mahimong ready sa pagbuhat sa buluhaton sa gingharian sa Dios. No? Kita, mahimo kitang ready. Ang tao kuno nga sigig pangalawat, nga sigig ampo, nga walay binuhatan para sa gingharian sa Dios, questionably ang iya pa Kristiyano. No? As love for Christ more and more fills his horizon, he feels the urge to do things for Christ and with Christ. Powered by the graces of Holy Communion,
he becomes an apostolic Christian. Unsay meaning sa apostolic? From the root word apostle. Apostle, doing the work of Christ. No? So kita tanan, mo na epikto. Ang pinaka-epikto niya is to serve. Okay? So let us break into groups and share. Ang atong share is unsa may atong learning karong gabi na nga mga pwede nimong ma-apply sa imong kinabuhi.